Sa nagabutan ni Nicole guys, ay nagluto siya og sudan kay gimingaw lagi siya og saan anak sudan na? Sardinas ko na udong. Sardinas na udong. Pidas gawas guys nang nga mig sadyo kay na brown out. Hello guys, majong adlaw na tong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Andyan na di ko karon dari sa amuhang Uslob Agriculture sa Uslob kay. Nalagi ko na sila ipanghatag ng mga sidling. So naghana ka mga sidling guys na talong kani sila ipanghatag rani sa mga gustong mananam. Sa kani murag mga kakao. So gahang pangadyoon guys kuan ra talong, kamatis ug sili. Kay gamay ra itong bakante sa hang tamnanan didto unsa. Kani bawon sa ning kahudza kani kay bawon sa ni ay pagkaon di ko ni sa kanding guys kani unsa ani ra man jud mga hatag ning amuhang taga agriculture ug mga tanom na sili ni siya nga hang ni siya guys. So mga adyo ko ni guys ug mga taglima ba or na po ka sidling diyan naghuwat pa ko ni Mamilbi kay to pa kuno na ni udto. So pamilian din na ni guys kanang mga adyo ka mga tambok na So daghan kadto mga sidling guys, kailangan libre ra ni siya. Libreng sidling. Sige. Sara na sidling si mo ha. Talong ra og kuan kanang. So guys, mamili ko. Akong piliun ang tambok. Okay, tambok kay siya oh. A few moments later. So karon guys nami dari sa dental clinic dari sa Uslob. Jagawat mi nga tawgon si Nicole kay 10:30 man nagijahang schedule dari nya. Mani sa guys Marimbel Nobo Dental Clinic. So dari jud mi naka kuan guys kanang schedule siya. So by schedule dari agilahang appointment. So March 21 na isang schedule. Alas 10:30 man ang naghuwat pa mi guys. Tyra Novalis. Ano? Priolo. Ay, Priolo. Silingan na ito kay Priolo man. Sa Tanawon. Lagaw mo. Nagka-huko ba? Lagaw mo sa huko. Ay, na kay nalagay ni ate ko na ni ate kay Priolo da ini. Kay katuday ning comment nga kanang Priolo nga Tanawan. Igagaw ko rin sa kuko niya. Kailan po siyang kuko. Pero dugay na sa mga makauli diri sa Pilipinas, marag nas gawas siya. Ay di ko na ay nakailan na basta kaila ka ni mamo. Ma'am, Tata. tata, pero asa man mo dipit sa? Lagundi. So taga Lagundi siya. So naami dari guys sa kuan. Dental clinic. Kay na si Nicole dari nagpaadyo sa jahang Tubang biyo. nipon na hi. Inahay. Hi po sa mga Priolo dyan, shout out. Ay, gulaw na. Shout out po sa mga tita Priolo, mga tito. Iya sa Tanawan. Sige na, hi na. Ay, natsali ka. Hi na. Ay, gulaw ko. Mao sa rescue, trabaho kayo sa Magkakita na si Dada. So, ang schedule ni Nicole guys is 10:30. Asa si Dada ni mo? Naka Central. Nasa Twitter si Dada. Hi Dada. Yang mami po, maestra na Central. Hi sa kasi mami. Ay, kumami na nasa. Hi mami, na ako dari sa clinic mami. Kuyog kami ni Kuya Noynoy. Hindi ko nung sa dito. Wow. Dili ka kakuan.
Sa nagabutan ni Nicole guys, nagluto siya og sudan kay gimingaw lagi siya og saan anak sudan na? Sardinas ko na udong. Sardinas na udong. Wow, So, kapsul ko na. dala sapsoy po ng kuan. Aga namatay buwad. Kapay buwad po. So, wala dyan na siyang kabuutan kay busy lagi siyang inahan lagi. Bukad na ta guys, may hapon mo sa'yo. Nja guys, gikan dahil may ganiha sa dental. Nja, kipastahan ra ag pila ibok kipastahan? Usa, Pero kinahanglan jud kuno ang pila ka pastaman. ano na lang, upat ka pasta, usa ka ibot mo na lang problem. So, schedule ra gyapon na. Yan na lang na schedule na. Kuan lang guys, kanang gihinay-hinaya na namo kay na may ginagmay nga kwarta siyang natigum-tigum. So, tay mahal. Kayo maglangay-langay kay basta ko gasto. Mo nang gihinay-hinay ra namo guys kanang sulod na pud niya schedule. Ang tulo na pud ka pasta. Upat ka pasta hulon. Kay usa ra day karon, bali 5 tay na. Oh, Awa ganiha, gihimo ganiha. pasta og cleaning. Limpyo ang ngipon ba niya? Di ba nagpalimpyo naman ka sa kuan? Yung gitarong para din makita ng ano ba? Ah, murag check up to ni Jagun say mga kuan. Para masikap niya asa dapit ng pastahon kay ano ba yan, tabunan ba yung buling hindi maklaro. Ba't ang limpyuhan sa niya niya? Kabalo ka kayo. Ay ba yun yung customer? Kay wa na di ko ni suda to guys kay bawal man mag-video. Nangutanan ta ko to siyang assistant ba pwede na ba ko mag-video? Di ko no pwede kanang magkuan ra lang pwede ra ko mag-picture pero di ko no pwedeng mag-video sa paghimo sa siyang ngipon. Unja guys kanang malagi na tag 800 lagi ang iyahang bayad sa pasta. 100 pasta. Kausap. Ja bunot pod 800. Limpyo. So gisang gibayran ganiha 16. So hinahinira na mo guys makakwarta ko sulod bato na pud namo tong laing kuan. Pidas gawas guys nang haon mig sadyo kay nay burn out. Uy nisigag balik. Nisigag balik nag. Hindi ba giday? Wala ka may makuyawan! Salar, oy! Hindi lagi na tayo kabalo, magod sila kung naay mo piti. Lakaw sila. Ja lami ag giluto ni Nicole. Ja guys kamong sudan man ni kanyang mudto. Migo ang tudo. Kanang nagutan gihapon ko. Mora ni ang kaon guys kanang way luto-luto sa puron. Way kaon-kaon sa luto kay nag-diet. Diet. Saging ra og kaning kuan, utan. Ano na? Busog pa kadto ko nak. Nga kamusta man nak ang school nak? It's okay, it's alright. Assignment? Nag-hug. Nicole pa? Gimingaw mo ko sila kaon og kuan kanang udong ba nga na sardinas. Sakto ba kaya ang sabaw ka nang wala magluto ba? Murag sinis ka pinaog ba? Kay bago pa ko nagkaon. Pagod luto mo kaon ra ko siguro utan ra ang kanon. Kung lagi, sundok ka na gano'n diha. Hindi ko mukaon ay kay full pa kahuntian. Hindi na ko mukaon og daghan og panihapon. Kay para gabi sakitan nung kugtiyan kaon ko panihapon. Kay gilamian maguko sa musud ang gabi day guys kuan tinulang manok. Diya guys basta kada gabi guys nga ngarong oras sa mga alas 6:30 na ay mudunggo dari nga mananagat. So nakakuha sila isda guys na languso kung itawag dani. Diyan na makalibre pa jud mig isda. Salamat kay kaso sa naghatag dani Kuya Mansyo. So kung ari ka magpudyo guys, mo igo ra ka mudadong sa ilang bangka. Makalibre sad anak ka. So na nami libre ugma guys para pamahaw among prituhon para dres mga bata. Salamat Kuya Mansyo. Hey guys, madung gabi sa gabi na juga ko video ganiha guys kay ra jud hang kabisi sa lagi na dito lagi mi sa kuan kanang si Nicole nag pa kuan sa ngipon ja. Kanang step by step ra jud namo guys kay mamuragi minahinadyan ra kay di man pwedeng bigla-biglaon kay hang budget lagi di pwedeng mabigla-biglaan ja. Mihinay ra og pilay income na mo kada adlaw mara pa imong tigumon para mahinay-hinay pud namo og kanang
Paadyo gyud ngipon dyan na lagi mga adyonon pa. Agiadyo ganiha sa patuka gipastahan dyan. Napadjay idtunon dyan napadjay upat ka pastahanon kay mao toy murag ganiha guys manong ginluan lagi sa ngipon kay murag gitanaw sa dentist ug unsay mga damage nay nakita dyan nga upat pa. So ag usa pa dyan gihimo ganiha guys kay mura may kaya namo sa budget niya. Sunod na pud ang uban og nanapay budget ni matigom. Nya hapon na lagi ka gabi na lagi guys kanang human may panihapon. Ya dis Crystal busy ka sa kuan kanang himo sa mga assignment hay sa anak. Good evening. Good evening na. Mani ija guys kanang nagkauli dija guys so say mumatan na siya tungang gabi para mag tuon. Diya maghimo sa uban nga assignment nga di diya makayag magabi na. Daghang naong guys na mura na kong irinsong kaban kay maralay ko kanang arang bisiha lagi na daghang na ikong mga trabaho ron diya. Ugma day guys na napug koy naay mag-birthday naay magpaluto. So atang ilang po ninyo guys unsa ilang ipaluto ugma. So daghang kadtong salamat day sa mga tawo nga mukalit laman lagi message nga para naay mapaluto, naay mapamassage nga na. So dako na jud kaso ng tabang na guys kanang mga ilahang opportunity nga ilang gipanghatag na kanang maka income lagi ko. Kay basig mga sunod buwan guys or mga kuan guys magtinda na pud kog mga sudan dari sa kuan. Online ra gihapon. Kay mo lagi nawa pa koy pwesto, mangita pa kog pwesto unsa manginanglan pa jud ko kanang kuan kanang makuha og barangay permit or permit jud para paninda lagi og magtinda man ko sa kalsada. Ja shout out day ko ni Ma'am Kanyeti, Idina Kanyeti. Kanang ija mag-birthday day ijang anak ugma, Cedric di ay. Dong Cedric. Kanang happy birthday. Ug tagaan pa kag daghan kadtong birthday ug kanang maadjong panglawas. Ja happy birthday nimo Dong Cedric. So ugma March 22 ja ugma pod guys na po koy lutuan kanang birthday pod. So happy birthday sa mga mag-birthday karong March 22. Ja ang gi-advance day og kuan guys kanang great kay ugma basig hapon na pud ko maka-upload o gabi na pud kay malagi nang dili ko maka-edit guys kay grabe lagi ka busy kang kinabuhi lagi yung tao ning mga nabuhi ta kanang muna nga teng-uteng sa atong ginhawa para lang mahumani atong trabaho. Daghan kadto kog mga trabaho guys ja. Na lagi po ko gipanghuha mga seedling lagi pud kay nag-prepare lagi pud ko kanang kuan kanang para mananim lagi ko para nagka June na koy makuan uwan naman na koy kanang matanom. So ang gipang prepare ag mga sudlanan, mga sakos, bugas, daghan kadto kana. Ja mangita pa ko kanang taig baka og taig kanding ang i-mix sa juta para dali ra kadto mo bunga ag atong tanom. Ja shout out day ko ni Regilin Casinilo from Cagayan de Oro. Ja shout out po ko ni Ma'am Ingrid nga nag-send day sa ganihag picture kay kitanaw ko ni jagahang vlog kay litlay ko sa nagtanaw kay nagbakasyon lagi siya sa Camiguin ja next month mo bakasyon po siya sa Oslo magkita ra ko ni ja. Salamat kadto ninyong tanan guys ug salamat kadto nimo ma'am kay naadjud ka imong bahalag lit ka mo tan-aw sa ang vlog pero tan-aw jud ka daghang kadtong salamat ja ampong kanunay ja regards ko sa mga chikiting ug imong mga apo. Ja maro to guys kay kuan guys kanang upod kanang labad kay grabe din ka init. Naghang labi mura na kog kanang sigbin nga gi tuan. Sigbin nga gikutasan. Ito guys kanang ampo lang yapon ta og laban guys sa atong mga pang-adlaw-adlaw nga trabaho ja. Malagi na kanang ko ning kamot jud ko nga maka suporta ko ni Nicholas sa mga kinahanglan manang pasalamat jud ko sa tanang mga ninyo guys sa injuhang wa pag laktawin ninyo nihang vlog guys kay madyo laman makatigom ko so nakatigom jud ko guys kanang maka sweldo ko karong 20 city puhon madyo laman pud maka puno-puno sa kinahanglan ni Nicole mga kuani dya kanang mga kinahanglan sa pag-apply kay daghan palagi amura nang ginahinay guys human ra lagi mi puhon kaloy ang Ginoo makatrabaho nas Nicole maka gapay na po siya na guys sa among mga kinahanglan daris bayin dya na napog ko'y mo suporta lagi po na bayin sa nga din ako ninja pa
trabahoon bitaw guys. Trabaho gyapon ko. Kaya dagat pa kog mga mission sa akong kinabuhi guys, napas Cristel mag-college. Nya, dagan pa kadyo na si Jagwan. Madyo man yung mga bata kay ara man ning kabuutan. Kanang sukad sa paggagamay si daning Cristel guys, kanang magapila-pila sa mga kanta-kanta, mga kuntis-kuntis si Jadjin nang ihatag di dyan na agidjahang kita. So kabantay dyan sa hapon guys, wadyo po ning jag-asag dyan kita, ning kalitra dyan sa ingon nga. Kanang ijalay ko nung ihatag ni dagidahang sweldo. Di man na panghilabtan ni dyan sweldo kay ijaraman jud na kay na paggadto gali namo sa kuan guys, kanang argaw kanintik sa intern exam ija tong kwarta. Ija po tong ipamasahi. Kana dyan nakabutan hay sa anak. Kay butan man jud na silang mga bata. Kanang pasalamat jud kadyo kus Ginoo kay nalay ko yung mga anak nga ingana magina-huna. Diyan guys, moro to ang video kay murag hit nga naman ko daris ka. Kuan kanang hagang mata na aranang ka. Kuan ja mag-edit pa ko karon dani para lang ma-upload ni. Ja, daghang kayong salamat. See you in my next vlog. I love you all. Bye-bye na. I love you all. Sa man kag kuan. Tulog sa kuan. Thank you for watching. I love you all. Amping uwan po tanan.